among i-share kaninyo ang mga lamiang putahe nga swak kaayo sa inyong budget ug panglasa. And of course, kani jud kanang dali ra himuon next, di ba? Busa tara na mga kapuso, magdungan tagtanaw ni ining usa ka special recipe sa sisig ni kanhi teacher nga si Sir Mark Abella nga taga Barangay Kalunasan ning Dakbayan sa Subo. Maayong buntag mga kapuso, akong idalit kaninyo karong buntaga ang usa ka lamian nga pulutan kaniadto ug karon usa na ka putahe nga atong gikahinaban gayon. Kini ang akong gitawag nga special sisig. Tara atong tilawan. Aron sa pagbuhat niini, kini ang atong mga ingredients. Una, ang mga lamas ug digid mawagtang atong mga silispada aron sa paghatag ug hang sa atong sisig. Ang atong paminta, padungag sa hang, ang garlic, ug ang white onion. Ug ang atong star sa atong sisig, ang baboy. Of course, dili gid mawala ang pampalasa pag-ayo ang maong itlog. Ug di gid mawagtang ang atong mayonnaise ug ang mantika, of course. Ug karon sa saong pagbuhat, tanawa kini. Sisig, pampulutan, pwede sa pong pangsudan yun. Mao jud labi na kanang pilit-pilit na rice, di ba? With matching soft drinks. Ay, Tinood, hinaut makatilaw taana, no? Oo, share naman dyan because we liked and subscribed. Sa mga puso na to diha nga gusto nga mo share sa ilang kaugalingon nga recipe, i-post lang sa inyong FB account ang proseso sa pagpreparar ni ini. Gamita ang hashtag GMA Regional TV Live o hashtag Lami Siya Express sa kahigayunan nga ma-feature mo sa telebisyon.